Kining nagkahinapos nga panahon sa kalibutan karon, madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babae ngadtos babae. Adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Hesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mapatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao pagpangaliya kaniya nga wala man niya tuuhi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungugon walay magwawali. Sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reformasyon. Isgutan ang mga tagna nga naisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mugiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Maayong gabi alang sa atong mga higalag, mga kaigsunan, mga suking nga tigpaminaw dinhi nining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, Brother Aldrin Romo, magapakiguban usab diha kaninyo sulod sa usa ka takna nga tulumanon sa maghisgot mga higala sa mga pulong sa Dios. Nining kagabhion may kalabtanan sa atong kalawasan og mo'y makahatag usab og dugang pamalandong no sa matag usa kanato, ilabi na sa atong kahimtang nining panahona isip usa ka katawhan sa Dios nga nagpaabot sa iyahang pagpadayag unya nasa kapanganuran. Sa atong mga higalag, mga kaigsunan, mayong gabi kaninyong tanan, og sa atong mga kaigsunan nga Adventista, happy Sabbath kaninyong tanan, og hinaot niyang Dios sa kanunay nagauban o nagapanalangin nga kaninyo o kanatong tanan nining gabiuna og sa tibuok nga semana nato nga pagkinabuhi, mga kaigalaan og mga kaigsunan. Unya sa ato ang mga higalag, mga kaigsunan, padayon no sa pag-share usab sa ato ang program, ilabi na dinhi sa ato ang Facebook Live dinhi sa SFM Cebu 88.3. Sa ato nga mga kaigsunan, mamahimo sab kamo nga mo text unya no sa ato ang numero no sa ato ang ginagamit usab nga contact number dinhi sab sa ato ang tulumanon. Sa dili pa tanan no ato na nga balikan no sa pagpasalamat ang Dios sa iya nga panalangin nga gihatag nga ni kanato. Maingon man usab na sa tag-iyan ining maong istasyon, pinangunahan sab sa ato nga CEO si Doc Remilito Oy, kauban sa iyang tibuok nga panimalay. Salamat nini nga kahigayunan nga gihatag nga ni kanato aron nga usab kita makahimo sa pagpanerbisyo diha kaninyo, pagpahat nga na kaninyo sa mga pulong sa Dios aron sab maka dugang sa pagpalambo sab sa atong pagpangalagad o dugang nga pagsusi, mga kaigsunan, sa mga kamatuoran nga pasab nato mahibalo o uban pang nga mga doktrina usab nga pagahisgutan nato sa Seventh-day Adventist Reform Movement dinhi sa kanginan no. Sa atong mga higalag, mga kaigsunan, ayaw kalimot no pag-comment lang sa inyo usab nga mga pagtimbaya dinhi sa ato ang Facebook Live. Salamat usab no sa nagadumalan ining maong istasyon, pinangunahan sab sa ato ang station manager si Sir John Lee Viking og sa ato nga kauban sab speakers lawak ato nga chief technician si Sir Joven Jimenez og ingon manusab no. Salamat kang Sir Romelo og kang Ma'am Melona Novenario nining kahigayunan usab nga hikanato nga sa diin kita usab makahimo o nakahimo sa pagpakiguban kaninyo o nakahimo sa pagprogram dinhi nining atong dinhi nining mong istasyon ang XFM Cebu 88.3
sa ato ang mga higalag mga kaigsunan. Nya sa ato ang mga kaigsunan nga gusto mo paabot sa inyo ang mga concerns na, i-text lang ninyo ang numero 0976-555-1008. Usbon ako sa mga higalag mga kaigsunan, i-text lang ang ato ang numero 0976 tulok ka 5 100 dayon 8. Muna itong numero mga higala. I-text lang inyo hanggang mga pagtimbaya no diha sab sa ato ang mao nga numero. Unya sa ato ang mga higalag mga kaigsunan nga naa lang sab sa duol, pwede ka mong mobisita mga kaigsunan sa ato sab nga opisina o sa ato nga simbahan sab diha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Siyudad sa Talisay. No, sa mga higala natong mga kaigsunan nga naa lang sa duol, nga bisita lang mo sa ato sab nga opisina no diha sa may Treasureville Subdivision, Usbunaco, Barangay San Isidro, Siyudad sa Talisay. Unya sa atong mga higala usab na nga gusto usab nga mo paabot sa ilaha nga mga pangutana, dili nila gusto anhis kahanginan mga kaigsunan, no, di ninyo gusto anhis kahanginan or gusto ninyo no nga mo message ka nato through sa ato nga Facebook page mga kaigsunan. After din sa ato nga program, i-search lang ninyo ang /SDARMCPUC. Makita ninyo ang atong Facebook page, SDARM Central Philippine Union Conference. Message lang ninyo mga kaigalan aron sa atong nga matagaan og pagtagad ang inyo usab nga mga pangutana, ilabi na usab sa mga doktrina nga gihuptan usab sa Seventh-day Adventist Reform Movement na. Nya sa di pa ta mo padayon sa unahan mga kaigsunan aron sa pagtuon no sa mga pulong sa Dios. Magampo na kita alang usab sa giyas balang espiritu sa ato ang pagpamalandong nini nga kagabion. Dalaygon og silimbahon mo nga Dios nga naikaw sa kitas-an sa mga langit. Niano sab ang imong alagad, nagapasalamat diha kanimo sa kaygayunan nga imong gihatag ngani kanako nga sa diin makahimo sab sa pag pahat nga to sa uban ini nga kagabion sa imong mga pulong. Hinaot lamang nga ikaw magagiya ug maghatag kaalam nga langitnon kanako ug ingon manusab sa mga tigpaminaw nga kini may mahimong nga inspirasyon sa ilang pagpangalaga diha kanimo nga mahimong magpadayunon sa pagkamadasigon diha sa ilang pagsimba ug pagpasalamat pagdaig diha kanimo. Ikaw sab magapanalangin sa mga kaigsunan nga naa sa pagkaluya sa espirituhanon nga bahin. Ug yan man usab sa mga nas balatian, hinaut nga ikaw maghatag og maghatag kaayuhan kanila tungod kay nagtuo kami og walay laing mananambal o labawng mananambal nga makahimo sa pag-ayo nga na kanila o sa ilaha nga mga balatian. Hinaot nga ikaw sab magapanalangin sa tag-iyan nining mga istasyon o sa mga nagadumala nini. Sab kini mahimong yanong ginamiton sa pagsabwag sa maayong balita ngadto sa mga katawhan nga maabot sa pagsibya nining mga istasyon. Kining tanan among gisalig og gitugyan uban ang kapasayloan sa mga kapakyasan. Ilaw mang madawat sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Nini nga kagabihon mga higala atong lakbitan gamay no atong mga naisgutan usab sa mga naging nga mga adlaw o nangaging mga adlaw mga kaigsunan nga importante usab kaayo no. Labi na katong leksyon mga kaigsunan nga atong kinini ang makatunan ni atong tulo ka mga mago or magi maning gisgutan no sa ubang nga pinulungan o sa Cebuano. Kani sila mga kaigsunan atong makatunan o daghan tag makatunan sa ilahang kinabuhi. Tungod kay kung atong tan-awon no sa nanglabay nato mga pagtuon, atong makita mga kaigsunan kung unsa ka ino nato batamhangan kining mga tawo nga nag-angkon mga kaigsunan nga sila mo'y katawhan sa Dios. Sila mo'y kinini ang piniyalan sa kamatuoran. Pero sila mismo mga kaigsunan wa masayod kung kanus-a og unsay ti mailhan mga kaigsunan nga ang anak sa Dios ipakatawo mga higala. May gabi no kang Brother Bernie Pardo og
nag-greet siya sa mga kaigsunan, happy Sabbath sa tanan. O maingon man sab no kang Sir Anthony Ortigan National. May gabi kanimo sir og happy Sabbath usab diha kanimo. Now dinhi mga kaigsunan mo ni atong nagatunan no sa ilahang kinabuhi bisan tuod sila mga kaigsunan dili do nato dili sila Israelitas, sila mga kaigsunan mga hintil no kung atong tan-awon ang pribilehiyo mga kaigsunan dako nga pribilehiyo anaas mga Israelitas. Kung kamatuoran ang hisgutan, kung maghisgutas o malabot nga Misaya no nga gisgutan sa Biblia, sila mo ilabaw nga nasayod mga kaigsunan, pero ang nahitabo nahimong sukwahi o nahimong baliktad mga kaigsunan. Kay nga naman kining tulo ka mga wise man nga gisgutan diha moy labaw o moy unang nasayod mga kaigsunan nga ang anak sa tao or si Kristo mga kaigsunan gipakatao. O gani sila nagsubay lamang no katong kanana ang bituon mga kaigsunan no. Moy ilang gisubay aron sila makaabot ngadto sa nahimutangan sa atong manluluwas. Nya sa ilang pag before pa sila ni ngadto mga kaigsunan no, agig kortesiya nilas nagdumala o hari mga kaigalaan mos Herodes anang nga time mingadto sila. Pero ang makasusubo sa gikaingon lagi nato bisan ang namunuan sa maong nasod mga kaigsunan wa masayod nga dunay pagkatao nga hari. O gani medyo dunay daotang laraw na siyang hunahuna mga higala. Although naghatag siya concern o nagpakita siya concern nga kung ugaling makita matod pa niya nangguwa sa iyahang pinulungan mga kaigsunan nga kanada ang ngadtuon nila aron sab sila mo da o gasa. Pero sukwahi sa sulod siyang kasing-kasing tungod kay ang iyang hunahuna mga kaigsunan iya mang ipapatay ang anak sa Dios o ang anak sa tao nga mao si Jesus Christ mga kaigsunan. So muna no, may na lang no kay ang Dios mga kaigsunan wa sab siya mag hatag og pagkuwang no labi na sa katong tulo ka mga wise man mga kaigsunan tungod kay iyang gipasidan-an nga dili na mo balik ngadto tungod kay lahi ang hunahuna atong maong hari. So muna nga after sa ilahang pagbisit mga kaigsunan pagdaag mga gasa na ni lahi sila og daan mga kaigsunan padong pauli mga kaigalan mga kaigsunan ngadto sa ilahang lugar na. May gabi diha kang Brother Robert Halop no. Good evening Brad. Happy, Brother Aldrin Romo, happy Sabbath. No, happy Sabbath sab diha kanimo og sa tibok nimong panimalay sa Halop family diha sa may Sierra Bulyones Bohol mga kaigalan mga kaigsunan. Now dinhi ato bang tan-awon no dunay kinini ang gida kining maong mga wise man mga kaigalan mga kaigsunan gani kuan kanana ang tutulo no ka mga butang nindot kay mga kaigsunan gold, frankincense and myrrh mga kaigsunan kana ato na nga isgutan nato no di na nato na balikan pa no naisgutan na nato na ato lang ning tapuson ning portion mga kaigsunan dayon mo padayon ta sa unahan. Now dinhi usa sa mga komentaryo mga kaigsunan naghisgot dito, the most precious things they had the wise man brought to the Savior, in this they set an example for us. Katong mga hamili nga mga butang mga kaigsunan nga naa nila nga ilang gihatag i-present nila nga tos tong manluluwas, in this they set an example for us. So naghatag silang ihimplo nga hinato mga kaigsunan. Many give presents to their earthly friends, but have none for the heavenly friend who has given them every blessing. Say murag may kita no. Labi nas mga higalan nato nga maayo sab nato. Mayo gitam no muhatag ngadto nila. Pero say malimot ta mga kaigsunan nga dunay manluluwas dunay tay higala
no nga gisgutan diha nga ningno na to no deserve or kailangan or kanana abang angay unta nato nga pasalamatan mga kaigsunan. Pero wa nato ni himua. We should kailangan himuon nato ni siya mga kaigsunan ang paghatag og kinini ang pasalamat mga kaigalaan mga kaigsunan. To Christ we should bring the best of all we have, of our time, money, and our love. Isgutan na nato ni nga portion mga kaigsunan last time. When it comes to time gani mga kaigalaan mga kaigsunan, Ecclesiastes 3 versikulo 1 ngadto 8, dunay mga panahon mga kaigalaan nga kita ang tawo moagi man gyud no, pagkatawo hantod nga idad-idaran hantod mamatay no ang tawo mga kaigsunan. But before ana tanan mga kaigsunan nga mga panghitabo nga nagisgutan diha sa Ecclesiastes 3 versikulo 1 ngadto 8 no ato na nga pamalandungan mga kaigsunan no. Ang Revelation chapter 1 verse 3 ngingon dito, blessed is he that readeth and they that hear the words of this prophecy and keep those things which are written therein, for the time is at hand. So dili lang unta no. Ibaw na ta mga kaigsunan when it comes to time, dunay panahon anang tanang butanga o gani karon mga kaigsunan sumala pa ang panahon haduol na. Busa sumala pa ang Biblia nagingon nga bulahan siya nga nagabasa, dili lang kay nagabasa mga kaigsunan, nagpatalinghog. Taman ra ba diha? Those who keep these things which are written therein. So dili lang paigo mga kaigsunan nga atong nabatian or atong gibasa, atong nabatian, kun dili atong nga gituman. Sumala pas Revelation chapter 1 verse 3 mga kaigalaan. No? So atong pamalandungan ug atong ibutang sa atong hunahuna no nga ang panahon nga gihatag sa Dios ngan hinato matod pas Roma 13 versikulo 11, and that knowing the time that now it is high time to awake out of sleep, for now is our salvation nearer than when we believe. Nearer than when we believe. Manay mga kaigalaan, no? Kung kanagisgutan sa Revelation chapter 1 verse 3, the time is at hand. Nga gidugangan pag ni Apostol Pablo mga kay Roma 13 versikulo 11. Nearer than when we believe. So kana mga kaigsunan sa dihang nakamaton kung buot nakadungog na nga dunay kinini ang mensahe may tungod sa pag-anhi pag-usab sa atoong manluluwas. And that time mga kaigsunan no, mga siguro kamatngon tagbuot nga maka kuha na gyud ba no, mga 7 anyos siguro no. So almost 30 years na mga kaigalaan ug mga kaigsunan. 30 plus. Unya sumala pas giskutan sa Roma 13 versikulo 11, mas labing duol siya kaysa atong nahibaluan o na dituuhan mga kaigsunan. O unsa pa ang gisgutan dito? Ikaduha nga butang morning money mga kaigsunan. Ang Proverbs chapter 3 verse 9 isgot dito, honor the Lord with thy substance and with the first fruits of all thine increase. So sa data mga kaigsunan no, atong katungdanan sab ngadtos Ginoo when it comes to money. The Lord says, or the psalmist says mga kaigsunan, or si King Solomon mga kaigsunan gingon, honor the Lord with thy substance and with the first fruits of all thine increase. And the last mga kaigsunan sa ikatulo no nga bahin, kinini ang gugma.
Kini nga gugma mga kaigsunan wa ni maghisgot diha nga kanana ang maayo lang ta or maayo ta mo appreciate or maayo ta mo hatag mo kuan sa tao, no, when it comes sa pagpamaba mga kaigsunan. Tungod kay ang 1 Juan 2 versikulo 15 nag-ingon, love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. So muna mga kaigsunan kung ugaling, no? Maayo rata sa istorya mga kaigsunan, pero ang atong kasing-kasing naa pa nining kalibutan na. Actually na magita din nining kalibutan na. Pero kana bang ang atong kaugalingon na tugob nining kalibutan nas mga butang nining kalibutan nga daw ibaylo nato, no? Ngadto sa ato ang gugma ngadto sa atong Dios. Kana may problema. So, muna nga ibutang nato sa atong hunahuna mga kaigsunan, nga kining paghigugma. Although nagpuyo ta nining kalibutan na mga kaigsunan, pero pag higugma gani sa mga butang, mga buhat nining kalibutan na diha ang problema. No? Nga we put gibutang nato mga kaigsunan ba nga mas labaw. No? Doon na may mga butang mga kaigsunan nga dili kasupak although ni naa din nining kalibutan na. No? Kanang atong pagtinguha, pagpaninguha mga kaigsunan sa matag adlaw, wala may problema. Pero sometimes mga kaigsunan basin diha punta mapakyas, no? Nga naman tungod kay malimot ta nga dunay Dios mga kaigsunan, bisan gani sa pagpasalamat niya malimot na ta, no? Which is atong katungdanan mga kaigsunan. So diha atong hinumduman, no, nga ato ang kinini ang atong katungdanan ngadtos Ginoo. Ato nga atong ibutang sa atong kasing-kasing mga kaigalaan mga kaigsunan ang ato usab nga katungdanan ngadto kaniya. No? Nya dinhi mga kaigsunan naghisgot, no? Labi na kung maghisgot ang nganhas gugma mga kaigsunan, ang Dios gani nangayo siya nganhi nato mga kaigalano mga kaigsunan. Ang Proverbs 23 verse 26 nagingon dito, my son, give me thine heart and let thine eyes observe my ways. So nahinumdum mo mga kaigsunan, no, sa atong gisgutan, no, kang gugmas kalibutan mo nay atong gabantayanan. Although do na naata dining kalibutan na di man ta makalikay sa mga butang, no, kuan man nato na. Pero kung mabutang nato na in place ngadtos Ginoo, diha ang problema. Muna nga ang Dios sa pagkakaroon na nawagan nato, na nga sumala pa, my son, give me thine heart and let thine eyes observe my ways. 1 Corinto 10 versikulo 31, whether therefore ye eat or drink or whatsoever ye do, do all to the glory of God. So hopefully mga kaigalaan mga kaigsunan, the same sa tulo ka mga kinini ang wise man or magi may gisgutan diya si Buano nga pinulungan mga kaigsunan. Pero kaning tulo ka wise man mga kaigalaan mga kaigsunan, biyahe sila facing dangers, pero ang ilahang pagtuo mga kaigsunan mo'y nag-lead ngadto sa manluluwas. So hopefully, no, diha sa atong pagtuo, ang atong gugma niya, ato ang panahon mga kaigalaan mga kaigsunan, ato nga ihatag niya ang nagakaigo ngadto sa atong manluluwas. Sa mas gihimo mga kaigsunan sa tulo ka mga wise men, they offer kanana ang mga kananang nindot kaayo nga mga gasa mga kaigalaan ngadtos atong manluluwas.
So the same message nga hinato nga kita muhatag usab sa atong gasa ngadto sa ato ang usab nga manluluwas mga kaygalaan o mga kaigsunan, no? So dinhi mga kaigsunan, no? Magisgot ta mahitungod sa leksyon sa mga magi. Hopefully, no, atong makatunan diha nga bahin mga kaygalaan ang ilahang kinini ang experience, no, sa ilahang pagtuo. Although ni travel sila, makaibalo kung asa padong mga kaigsunan tungod kay ila lamang gisubay ang star. Pero tungod sa ilang pagtuo mga kaigsunan nakaabot gyud sila ngadto sa manluluwas. Tungod sa ilahang pagtuo, nahimo nga nakahatag sab sila gasa ngadto sa atong manluluwas. So ingon ni ana usab, no, sa ato nga bahin mga kaigsunan, no, kana na ang ilahang pagsubay siguro gyud, no, tungod kay giya pinaagi mga kaygalaan sa gitawag nato og kinini ang star mga kaygalaan o mga kaigsunan. Sa ato usab, no, nining kagabion, no, another nga pagpamalandong ato usab nga subayon ang gitawag nato og siguro nga pagtuo, following the sure path mga kaygalaan o mga kaigsunan. Sa ilahang panahon sa mga apostoles mga kaygalaan o mga kaigsunan, no, mo jump na tangadtos mga apostoles sa diha nga ang mga tinun-an ni Kristo mga kaygalaan, no, kani lahi na sab nga topiko, no, aton man tong gitiwas no gamay ang portions mga leksyon natong makuha mga kaigsunan sa wise man. Karon subayon o maton pa sa atong uluhan, following the sure path mga kaygalaan. Dinhi sa panahon sa mga apostoles mga kaygalaan o mga kaigsunan, sa diha nga sila gipili sa Dios atong 12, unya aside sa 12 mga kaygalaan aduna pay 70 kung wa ko masayop mga higala. 70 ka mga tinun-an ang gitawag sa Dios. O gani kini sila tanan mga kaigsunan mibiya. Mibiya ngadto kang Kristo mga kaygalaan. Moinugdan nga bisan si Kristo mga kaigsunan nangutana siya ngadto sa 12. Mubiya basab mo nako. Unya anak dayon sila kung mubiya mi Ginoo asa man mi mungadto, ha? Tanaw na to, ha. Juan 14 versikulo 5 ngadto 6. Unsa may gisgutan dito? Thomas said unto him, nindot siguro ni basahon nato ang ubang portion ani mga kaygalaan. Tungod kay atong tanawon sa Biblia mga kaygalaan, ang John chapter 14 verse ang gisgutan diha mga kaigsunan verse 5 and 6. Actually kani siya nga tay mga kaygalaan ug mga kaigsunan sa diha nga si Kristo naghisgot, sa diha nga si Kristo ani nga time, no, kaning pagtubag ni Thomas, no, ani nga time mga kaigsunan ningon siya nga let not your heart be troubled, ye believe in God, believe also in me, in my Father's house are many mansions. Kani mo ni iyahang saad ngadto niya o nila. O niya dayon, I go to prepare a place, and I will come again and receive you unto myself, that where am I, there ye may be also. And whither I go, ye know, and the way ye know. So Thomas said, sa may gingon ni Thomas mga kaigsunan, unto him, Lord, we know not whither thou goest, and how can we know thy way? And Jesus said unto him, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but
by me. Unya, diri na dayon, no? Unya, ang Juan 6, mga kaigsunan, 6 versikulo 6, naghisgot usab, from that time, sumala pa mga kaigsunan sa Juan 6 versikulo 66. No? Gusto nako tanawon manggod ang before ani nga panghitabo mga kaigsunan, no? Tungod kay dinhi daghan nga mibiya mga kaigalaan ug mga kaigsunan, nga mga tinun-an usab ni Kristo mga kaigalaan. Unya diri nga tay mga kaigsunan, no? Atong basahon ang bersikulo 16 o 66, or Juan 6 versikulo 66. From that time many of his disciples went back and walked no more with him. Mo nahitabo mga kaigalaan ngadto sa iyahag nga mga kinini ang disipulo, no? Actually na ay mga duulan sa mga sitinta mga kaigsunan nga mga disipulo ni Kristo aside sa 12, no? Or aside sa 12, namiya sila mga kaigalaan ug mga kaigsunan. So from that time, matod pa, from that time many of his disciples went back and walked no more with him. Then Simon Peter answered him, Lord. Unya dayon diri sa atong basahon ang 67 mga kaigsunan. Kung nabutang diri 68 lang man. Na gusto nako nga basahon usab ang kinini ang 67. Then said Jesus unto the 12, will ye also go away? Mo ni iyahang giingon usab ngadto sa 12 ka mga disipulo mga kaigsunan. Mamiya ba sab kamo? Then Simon Peter answered him, Lord, to whom shall we go? Thou hast the words of eternal life. Si Pedro mga kaigsunan, asa man mi moadto Lord nga ang kinabuhi or thou hast the words of eternal life. Asa man mi mo adto kung mubiya minimo. Manay tubag mga kaigalaan mga kaigsunan ni kinini ang Pedro mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Tungod kay halos no nibiya na mga kaigsunan kang Kristo mga kaigalaan kadto ang mga tao nga na to mga disipulo gyapon mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Pero wa makagwanta no nibiya niya ug wa na magalakaw uban niya. Munang nangutana siya ngadtos 12, mubiya basta mo nako? Manang tubag ni Pedro mga kaigsunan, naani mo ang kinabuhi niya, asa man mi mo ngadto? Kita usab mga kaigalan mga kaigsunan, na kinahanglan nato nga examine no ang ato ang kaugalingon. 2 Corinthians chapter 13 verse 5 na diha mga kaigsunan, examine yourselves whether ye be in the faith, prove your own selves, know ye not your own selves how that Jesus is in you, except ye be reprobates. So muna mga kaigalan, no? Sa ato kinahanglan na susihon usab nato ang atong kaugalingon kung kita ba tinudan na ba gyud, no?
nga nata diha sa pagtuo. When we talk about faith, mga kaigsunan, tinuod nga pagtuo, it corresponds, mga kaigsunan, sa atong mga buhat, no? Nya basin bayaon niya og ang atong buhat, mga kaigsunan, nahimong sukwahi usab ngadto sa ato ang pagtuo. So diha, mga higala, gipasidan ang taana nga bahin. Probe your own selves. Mo na giingon diha, mga kaigsunan, 2 Corinto 13 versikulo 5. Gani ang usa ka komentaryo nag-ingon, we must know for ourselves by the evidence of God's word whether we are in the faith, going to heaven or not. Mo man ay bantayanan, mga higala. Mao man ay bantayan, no? Basin bayaon niya nagsaligta, no? Muna nga susiho nato, mga kaigsunan, ang atong kaugalingon kung tinud-anay bagayod ta, no? Nga naa ta dihas gitawag natong pagtuo. Kana bang pagtuo nga dili lamang igo sa pag-angkon, mga higala, kun dili nahimo nga tinud-anay, no? Ang ato ang gitawag og pagtuo. We must know for ourselves by the evidence of God's word whether we are in the faith, going to heaven or not. The moral standard of character is God's law. Do we meet its requirements? We know that the transcript of his character, mga kaigsunan, is the law. So, muna na, no, sa ato, mga kaigsunan, whether examine, no, ato ang kaugalingon, mga kaigsunan, kung naabagit ta diha sa gitawag og pagtuo. We should know what we must do to be saved. We should not, my brethren and sister, float along with the popular current. Dili kita sumala pa, mga kaigsunang lalaki o babae, nga murag mag-utaw-utaw lang, o sunod-sunod lang, kung bagas balod, mga kaigalaan, kung asa padong ang balod, adto sadta. Kung asa inindot, dito sadta, no? Kana, mga kaigalaan o mga kaigsunan, atong pamalundungan. We should not, sumala pa, my brethren and sisters, float along with the popular current. Diri ko kay nindot, no? Murag nindot dinhi ang kuan. Murag kauyon ko. Kay dili mo igo sa ako ang problemas kinaiya, no? Isay nganana, mga kaigsunan. Ato lang isuts ang ato ang gusto o naayunan, mga kaigsunan. Pero dili na siya mo'y gikinahanglan sa Ginoo. Our present work is to come out from the world and be separate. This is the only way we can walk with God as did Enoch. Although si Enoch, mga higala, kung imong mahibaluan, no, matag adlaw, gaminsahe man siya ngadto syudad, pero wa man maapektuhi ang iyang kaugalingon, mga kaigsunan. Wala maapektuhi ang iyang kinaiya, kundili siya nagalakaw subay sa kabubuton sa Dios. This is the only way we can walk with God as did Enoch. Divine influences were constantly working with his human efforts. Like him, we are called upon to have a strong, living, working faith. And this is the only way we can be laborers together with God. We must meet the conditions laid down in the Word of God or die in our sins. Muni bantayanan nato, no? Sumala pa, we must meet the conditions laid down in the Word of God or life and death message, mga kaigsunan, no? Kung mosunod, matod pa, mo to, no? I-meet ang requirements Ginoo. Or die in our sins. Mamatay kita diya sa atong mga sa. Niya, sumala pa, we must know what moral changes are essential to be made in our characters.
through the grace of Christ in order to be fitted for the mansions above. So, kini mo'y importante kayo mga kaigalaan o mga kaigsunan. No? Atong pamalandungan na nga bahin. Many who profess to believe the truth for these last days will be found wanting. They have neglected the weightier matters. Their conversion is superficial, not deep, earnest, and thorough. Di pa klaro gyud diha mga kaigsunan, no? Ang pagka-converter nila sa kamaturan sumala pa taphaw lamang, walay lalom nga dugukan mga kaigsunan, paninguha or kanana ang sakto nga pagkapundar diha sa pagtuo mga kaigsunan. They do not know why they believe the truth. Basta kami sunod-sunod lang mi. Mao man ni sa among ginikanan. O mao man ni among nahibaluan, no? O gikan pa sa among mga lolog lola. No, dili ingon niya na mga kaigsunan. Dili kay igo ra ta nagsunod nya wa ta kahibaw kung unsa ang kamatuoran nga ato bagyong gisubay nga kamatuoran. Mana sakto ba gyud o basta kay nagsunod-sunod ra ta, na? Usbon ako mga kaigalan o mga kaigsunan, nagisgutan dinhi. They do not know why they believe the truth. Only because others have believed it. Ano ba nga portion? Basta kay, nituo manggod si, ni, inani manggod among pagtuo, inani, ana. Inani manggod sa among mga ginikanan, sa among mga lolog lola, na? And they take it for granted that it is the truth. Basta kay mo ni siya. Dinhi mi mamatay, o dinhi sab, dinhi mi natawag, dinhi sab mi mamatay. Say mo na yung mga reasons mga kaigsunan. Matod pa, they do not know why they believe the truth, only because others have believed it, and they take it for granted that it is the truth. They can give no intelligent reason why they believe. Wala sila'y maigo nga rason. Nganong inaniman among pagtuo, inaniman ang atong pagtuo. Basta nisunod ko, no? Many have allowed their minds to be filled with things of minor importance, and their eternal interest is made secondary. Ano bantayan na mga kaigsunan? Their own souls are dwarfed and crippled in spiritual growth. So munay kuyaw mga kaigalaan mga kaigsunan. Dili lang tungod kay basta kay mo magkundi amo ang namatan or daghan man mi dinhi or basta kay kanana ang mo man ni giingon gud sa akong mga friend, no? Without knowing kung mao ba gyud na siya ang tinuod nga kamatuoran mga kaigalaan mga kaigsunan. Following the kanana ang giisgutan dito, the flow, no? Or the current mga kaigsunan. Sama bas kanana ang gapnod nga subay-subay sunod-sunod lang mga kaigsunan og asa dadon ngadtos mga balod. Unya ang gisgutan ri, God has given us His word that we may become acquainted with its teachings and know for ourselves what He requires of us. So gitagaan taniya mga kaigalaan aron nga kita mahimong acquainted with His teachings. When the lawyer came to Jesus with the inquiry, "What shall I do to inherit eternal life?" the Savior referred him to the scriptures saying, "What is written in the law?" So kana siya nga portion mga kaigsunan, no? Ang Dios iyang gi-refer ngadtos mabasa. "How readest thou? Ignorance will not excuse young or old, nor release them from the punishment due for the transgression of God's law, because there is in their hands a faithful presentation of that law
and of its principles and claims. It is not enough to have good intentions. It is not enough to do what a man thinks it is right or what the ministers tells them or tells him is right. Muna siya mga kaigalaan ng magkaisunod. Nindot po anta, no? Ato nga hisgutan kini nga bahin. Aron sab nga kita siguro gyud no nga ato bang gitawag og pagsunod ngadto sa siguro nga dalan mga higala. Pero wa naman tay igong oras no ato ning padayon sa paghisgot. Pagbalik nato sa sa Domingo mga kaigsunan no tungod kay wa man tay Sabado na sab nga program. So sa Domingo mga kaigalaan sa gabi ato ning paghisgutan ang kini nga portion mga kaigsunan. Sa ato nga pagtapos sa ato ning tapuson pinagis pagampo. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios nga naikaw sa kitaas sa mga langit. Salamat sa kaygayonan mong gihatag sa mga lagad ikaw lamang ang kapanalangin ini ang mga pulong nga among naisgutan nga kini usab mahimong kapanaminan og amo usab nga pamalandungan madala usab ang mga manuna ngadto sa pagsusis kamatuoran. Ilo lamang among daghang makapakiasan ning tanan salig itugyan gilamang madawat sa ngalan ni Hesus nga manluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga kaigalan mga kaigsunan dinhi sa atong programa ang tingog sa reformasyon in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement kininyong lagad kanginan Brother Alden Romo magaingon kaninyo maayong gabi ug daghang salamat kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati mayo sa katimaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon bulan silang nga nagabasa nagapatalingong ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod kayo sa samang taknaw istasyon daghang salamat sa inyong pagpaminaw.